Kay daghan man tang tubig na nasalod kagahapon no mahigala, so mao nang nakapanglabad jud ang inyuhang tendera dayon timing pud no kaganinang buntag kay nindot kayo ang timpo kay sidlak kayo ang init no. So nga ako ang mga gipanglabhan mahigala kay pagpanghalay nako medyo nauga-uga na jud siya, pero dili pa jud siya ingon perfect na pagkauga kay pagkadapit hapon no mahigala kay ni dagom siya, tapos karon na gyud no mahigala kay ni ulan na jud. So natunong po siya sa ako ang pag voice over no mahigala nga kanang nikusog pud ang ulan. So ako tang timing nga kanang paano ba ganina man gud kay medyo hina-hina yung ulan, so mo nang nag voice over ko nya kay karon mahigala nga naka-start na jud ko sa akong voice over na nikusog hinuon ang ulan no. So mao nang badungog siguro diri sa ako ang kuan sa ako ang pag voice over diri sa ako ang video nga saba jud kayo ang ulan dayon kaganina na mahigala kay kuan ang akong gilabhan dili ra kay siya ingon daghan. So mao nang ang ako ang tubig na sinalod na ulan, ang ulan ang akong sinalod no kay wala ra kay siya ingon nahurot, wala na ako nahurot og gamit kay gamay ra akong gilabhan kumpara ag sa diha. Mas daghan jud tong ako ang magipanglabhan ag sa diha no mahigala kay mga pila ka adlaw jud to siya nga kanang wala ko nakapanglaba. So karon na mahigala kay gamay ra man akong gilabhan, so manang daghan gihapon tang tubig unya kay ni ulan na pud karong hapuna no mahigala. So mao nang murag ubay-ubay na pud siguro nga to ang masalod karong hapuna no kay ni kusog-kusog man hinuon ang ulan. So abi na ko og hinay ra siya pero kay ni kusog. So mao na siya no nga kanang nagdumdum na jud kada hapon ang ulan. So maadlaw no mahigala kay sakit ang init. So kaganina no pagpanghalay na ko mahigala kay hagtik kayo ang init. Sakit ang init no mahigala kay kuan jud siya kanang grabe pud kaayo kung makainit no, kung mugawas pud ang adlaw sakit pud kaayo ang init no mahigala. So mo nang kaganina ako adjong gi halay jud ako sa gawas ang ako ang mga gipanglabhan kay sayang kayo ang init no mahigala nga kuan dili ta makapanghalay sa gawas. So mao nang ako ang mga gipanglabhan no mahigala na uga-uga jud siya, pero dili siya ingon perfect na nauga jud siya tanan. Naapoy uban na mga gipanglabhan ako no mahigala nga wala pud siya na uga kay kuan lagi kanang agi pud sa panahon nga kanang mo kalit ra pud dayon og kalandong no, dayon magdagom-dagom dayon pagkahuman mo ulan dayon no mahigala unya. Lain na ba kayo ang ulan karon no mahigala kay kuan kanang makasubaw ba. So dali ra kaita kanang sipon nun or ang uban man gani no mahigala kay hilanta nun gyud in tawon nya. Luoy kayong mga bata no labi na kanang sipon nun kay kanang ini kagabi in tawon magkuan sila kanang maghilak maghima kaayo kay agi anang dili makaginhawa kay kanang pingot ng ilahang ilong. So mo na siya no mahigala dayon mao ra to. Thank you for watching.